Sao naman. Wala naman tagiin naman hurot naman eh. Nawan na bitaw imo sa niyo. Di na pa wala puno. Wala pa kwarta. Anya unsa may plano ato ani de? Di Pasko mo naman ay gud katas. Pwede na. May plano? Sige ba ta gitar ay. Tigital ipo nya. Oy, ano to? Oy. Ani kami. Manaygon mi dinhi. Yo gitarente. Paite. Wala gamay lang ilim no. Paite sa mo bro. Manaygon. Wala may ilim no. Manaygon may. Mga kapatid, balik rin. Naniya kami! Nagon ni 20. Kita pa naigon eh, kaya mo magtulis. Magbuot ka sa mo. Naigon. Di ka matag. Hubog na namin. Bisag maunsa pa ka na mo, matag ka de. Bago pag-ikuha ng lugar. Pwede ka ng rilo eh. Lugara. Duo. Bag ko lang na chisyak. Yay. Naguba, di ko na, kwarta lang ako kami. Bagurog yan ang ko'y kwarta. Later, kwarta may Kito buko. nilang iprinda na niyo. Pila may dawat ani? Pila na ka ni? Butang magrag melo Di yes. mo gana, pero material na ni. Dire. Bateri. Salamat pila ni. Mel. Mil tes. Yes. Milyes. Yes. Ako na bilis. Jay. Milno. Mana? Sa isultay? Sa isultay? Sa isulti nimo. Salamat. Welcome. Unsa pa? Sa lain. Merry Christmas. Okay. Asa na gini kwarta na ni? Ulit na to. Yay, natay pantagay ni. Salamat po sa Sige. Amping-amping Amping. kayo. Situlison kau nya. Karon bro. Nanam kita pang GSM ni. Ang kuha na lang po natin ang pulutan na po. Kato ganina bagalipay kay kuatoy kay murag kasing-kasing ganyan panghatag. Wala gino. Dili kasi mo marag-attach kayo. Touch ko siyang kon murag. Dili kasi mo naghatag bitaw. Ang kuha na to kay motor lang unta kay manaygon ta maglakaw kapoy kay lakaw oy. Mo bitaw sa dapat manaygon ta kanan natin motor kay kapoy kay lakaw. Bitaw. Boss na lang boss. Ano mo din boss? Motor ato. Nama boss. Di motor. Aniya kami manaygon me dinhi. Stop kiboloy. Manaygon ni boss. Kay Pasko biaron. Wala ba yung kwarta diri boss? Ay paginana. Ay paginana. Ano ba nanaygon may bangano ni sige magkatawa. Binuang mga imo da. Pasensya na kayo boss, abi ko. Sinsya. Pasensya. Na gamay nagkuwang kuha. Imo ni motor? Ay mabugal-bugal ka ni imo. Ako na motor boss. Sakto kayo. Pasko man ron. Wala na maging mailim nun. Kani motor pwede rin eh. Ay sorry. Wala para ba ni may impas boss? Tapay usa ka buwan bitay. So milabot na ng bitay-bitay na. Ay kay sig palabi. Full tank ba kayo eh? Wala lagi gasolina boss. Ang nga bitaw niya. Sus. Sakto kayo. Nami galon. Nami galon. Kana yung motor ibili na pagpait ito gasolina. Tunga. Tunga. Nya ang tunga po tuba. Tuba. Ilan og butang ha. Kapag ka. Wala magi kwarta diri. O sa kwarta na kayo no. Ayan lang boss, ako na magduot lang ko boss. Ayo, di Sino kang balik? Magduot lang ko boss kay Himala na ko kayo. Oh, ay katawa ka katawa. ay pagtawa. Oo. Ay katawa ka bugal-bugal lang mo no. Manaygon, me. Manaygon ra me. Wagi ko kwarta lagi boss. Manay ko kay me. Mo gani wagi ko ihat. Manaygon lang me. Manaygon lang me. Ay motor mo ihatag Kini mo. motor. Aniya! Oy kanta dong. Aniya! Huwa po yung bato. Ayo. Ay pag-istorya ka sa mo. Mangka. Motor ibilin no kay para di na ka mabunod dong ihatag na dong. Wala naman ko wala lagi ko kanang kwan lagi boss. Wala kwarta di ko ni hatag bala nagwa ko kwarta do ko ihatag sa inyo. Ako lang kagulingon ni hatag. Wow. Bala magkinaon sa mga magbinunog kay tanyo dire. Napalawsod pag ginang imo to ihatag lagi na motor to kay pastor motor. Motor. Bala ko sumagay tanyo dire boss, dai ko ni hatag boss. Naman. Kala. Sebagay yung dakuha ko motor. Bagay mo. Yawi. Oh, ba't salita to? Iba ka unsa? Oh, kwarta. Iba ko sa pleton. Tuba og kang gasolina ilalahi. Lalay. Ay gisagol ay namarchos ito niya ipanalain. Oh, hanap to sa inyo abita mag. Ya. Ang kwarta. Asok niya. Merry Christmas dong ha. Oh, Merry Christmas. Motor. Ay bitay sa kabuhat, kamoy bayad ng mga buhanga mo. Siya kani araw na mas ko. Ihan itong gasolina og galon og tuba balan na siya. Ayo, hindi ko bitahusok kay kukuha tong sukli. Pabuton mo sukli. Yapag magkanya. Buhay unang motor. So gamay kay mapan kamampit. Tama na. Video-video. Alakaw na oy. Katawa eh. Hamta. Ha? Hamta. Manay ko na mo. Nay, kunta mo motor ta. Ano mo tabi maka magkameraman maka. Gigit. Dili ang balik to. Kani ay. Kani.
Aniya kami. Manay kanta mi. Kanta, boss. Video ka? Video ka, kaman. Video ka? Sana ba kana? Video na pug ka? Vlog ka? Boss, Vlog ka? kaya koy kudri boss, kaya Ha? nagagawin ko diri boss. Ayaw pag Ayaw. ayaw ipakita mong kabuang ha. Kano eh? Gamay na rin kinako. Nakainom mi dong. Ami mo Isong na kami dong. Kaya Kasi mo sa mga iPhone na. Gisugo ra ba ako ninyo Kaya boss, iPhone mga ko. video ko. Biya amo na bi. Aniya kami. Kaya may iPhone. iPhone. Boss, ira man ako cellphone boss. Ayaw boss. Uy boss. Ambil cellphone. Boss. Uy, boss. Wala gasolina. Nasa pa. Wala nagtubasa tong iPhone rin. Ayaw na kuha sa iPhone. iPhone ko iPhone. Ayaw ang motor na Pag ko. makuha ni mo iPhone, tata na mo motor. Abi nang Nay doon na sila. Ambi na ako ng cellphone. Nag-vlog.